mao ang sumnidad sa lawas o dugo sa atong Ginoo si Jesus. Pero misteryo ni, misteryo. Ngano man misteryo? Misteryo tungod kay sa panahon sa mga katiwalangan sa mga Israelita, mga ancestors sa mga Israelita sa ilang panahon, dugay-dugay. Sila gigamit ng mga dugo sa mga ayop. Ang dugo sa karnero, ang dugo sa kanding, para sa pasaylo sa mga sala sa mga tao. May rito. Rito ang pasaylo sa sala, gikan sa Diyos. Pero si Jesus, mao dili, kanding, kodiri, ang kodero sa Diyos. Nangawada sa mga sala sa kalibutan. Ug ang solemnidad karon sa Corpus et Sanguinis Christi, ang lawas ug dugo ni Kristo, mao mangigsuon ko diyan ni Kristo ang sentro sa mga misteryo sa kaluwasan nga kita nakasaulugo panahon sa Santos nga Misa. Ngano man mangigsuon ko diyan ni Kristo ang selebrasyon karon Misa. Ngano man mangigsuon ko diyan ni Kristo ang selebrasyon karon Santos nga Misa. Ngano man dili tungon kay may pare, dili tungon sa pare. Kay ang misa, dili ang misa sa pare. Ang misa sa atong Ginoo si Jesus. Ang misa sa simbahan. Ang simbahan mao ang lawas sa atong Ginoo. Ang ulo sa lawas mao si Jesus. Ang misa, iyaha. Ako, kamo, kitag tanan ang katilimban, mga sulugoon lang sa Dios. Karon, unsa ni sa sentro sa Santos nga Misa? Ang lawas o dugo ni Kristo. Siya mismo, si Jesus, sa sentro sa Santos nga Misa. Ano siya? Karon, ngano man sa Latin, ngano man mangigsuon sa Latin isulat, Corpus Christi lamang. Ngano man diri, Corpus et Sanguinis Christi. Unsa man mas kompleto? Corpus et Sanguinis Christi o Corpus Christi? Kung Corpus Christi, sige lang. Kung Corpus Sanguinis Christi, mas mayo. Ana? Siguro. Pero siguro lang. Sa Ebanghelyo, kining Ebanghelyo. By the way, mga igsuon, ang Ebanghelyo karon, ang istorya sa Ebanghelyo, unsa man kining istorya? Ang istorya sa Ebanghelyo. Kining tanan sa istorya sa Ebanghelyo, kanusa kining tanan ng itabo? Kanusa sa Ebanghelyo, ang istorya sa Ebanghelyo garina. Kanusa kining tanan ang istorya sa Ebanghelyo ng itabo? Kanusa? Wala. Balik sa Ebanghelyo. Sa unang adlaw sa pangining sapan nga walay pagtubo, ang adlaw nga mao hiaw sa mga karnero nga kanahon inagsaulog sa pangining sa pasaylo, ang mga tinunan ng utana kang Jesus. Asa mo man kami pakatoa arong andamon namo ang panihapon. O gisugod ni Jesus ang duwa kanida o nginginan. Pangato kamo sa syudad o usa ka tao nga nagludog, usa ka tadiyaw nga tubig abo kaninyo. Kuyog kamo kaniya nato sa balay nga iyang atuhan o nginginan ang tagiya sa balay ang magtutudlo ng inong
angin ang kwarto alang kadako diin ako magsalo sa akong mga tinunan sa panihapon sa Pasko panihapon unya tuluhan kamo niya sa usa kadako kwarto sa itaas nga sakap sa galamiton o inanam na andaman ninyo dito ang atong pakaon kaon panihapon kaon ug mihato ang mga tinunan sa syudad ug ilang nakabalagan ang tanan sumala sa gingingon ni Jesus dito giyanam nila ang panihapon samtang nangangon sila mikuha si Jesus ang pan napasalamat ug pikas-pikas niya kini ug hihatag nato sa iyang mga tinunan anan ninyo kini mingon siya kini mao ang akong lawas unya gikuha niya ang kupa gipasalamatan ang Dios ug gitunol kanila ug silang tanan nang ginom niini mingon si Jesus kini mao ang akong dugo nga giula alang sadakan ang dugo nga nangginong sa kasabutan sa Dios ug sultihan ko kamo nga dili gayud ako mahusab ang hinong niini bino hantod sa adlaw nga muhingon ako sa bagong bino dito sa gingarian sa Dios unya naawit sila ug usa ka awit sa pagdayeg sa Dios o nang ato sa butong nga mga olibo panihapon kaon pan bino lawas dugo ang gingarian sa Dios sa katapusan olibo unsang istorya karon may tabo kanusa kining istorya ang istorya sa ayay katapusan mga igsoon Katoliko kamo simple na kining istorya ang istorya sa Ebanghelyo ang istorya sa katapusan panihapon ngano man gibutang diri ang istorya sa katapusan panihapon pero dili karon Semana Santa kay umana ang Semana Santa o Kwaresma o panahon sa Pasko sa pagkabanaw sa atong Ginoo mana kay ordinaryong panahon karon ngano man gibutang diri ang kining Ebanghelyo aron kitag tanan ng inungong nga ang kaluwasan magikan sa Ginoo kung mao ka na ang solemnidad karon mao ang solemnidad mga igsuon ko diyan ni Kristo mahitungon sa mga misteryo sa atong kaluwasan pinahagi sa sakripisyo sa lawas o dugo sa atong Ginoo dito sa krus ug sa Ebanghelyo si Jesus ningon mahoni akong lawas ug hapit na kamo usab hatag ang lawas sa atong Ginoo ug unya kini ang akong dugo pero karon magigsuon ko diyan ni Kristo ang utana si Jesus umawoni ang istorya sa Ebanghelyo ang unang misa nga gisaulog sa atong Ginoo si Jesus kay ang misa sa atong Ginoo ang number one misa ang unang misa mawoni ang misa dili mo rag invention lang sa mga Katoliko arong mawoni ang trabaho sa mga pari dili ang misa sa atong Ginoo kay siya ug siya lamang gisaulog ang misa ang unang misa ang iyang misa mawoni uunyang ina sila buhata kini matag adlaw sa imong kinabuhi arong sa akong andumanan ngano man karon mga igsuon, interesante karon. Ngano man karon sa atong simbahan Katoliko,
panahon sa misa. Ngano man ang pare gihatag sa mga tao, ang lawas lang sa atong Ginoo, dili ang bino. Mao na. Kay sa Ebanghelyo, si Jesus gihatag ang lawas, ang pan, o ang bino. O ngun siya, kini akong lawas, kini akong bino. Ngano man karon sa atong simbahan, ang paring atag sa mga tao, lawas lang. Unsang inyong tubag? Unsang inyong tubag mga igsuon? Kay Corpus et Sanguinis Christi, lawas o dugo ni Kristo. Pero ngano man, lawas lang. Mga lay minister, mga pare sila ningon, ang lawas ni Kristo. Asa man ang dugo? Ngano man kulang? Unsa karon, kamo, Katoliko, unsa man karon, nginyong tubag. Unsa nginyong tubag mga igsoon? Wala. Mao na, misteryo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, sa atong simbahan Katoliko, na dili lamang pagtuo, kundili ang rason sa una-una sa tao. Ang lawas ni Kristo. Si Kristo, mga igsoon, kining lawas ni Kristo o si Kristo mismo, patay siya o buhi. Si Kristo sa atong simbahan, buhi siya o patay. Unsang inyong tubag? Minatay siya o buhi siya? Unsang inyong tubag? Si Jesus. Kining lawas sa atong Ginoo Hesus Kristo, ngatan sa mga pare nato sa mga tao, buhi siya o patay? Unsa inyong tubag? Buhi. Sige. Kanusa mga doctors o science ningon nga ang tao diri buhi siya pero siya patay. Kanusa? Kaya mao mangigsuon ko diyan ni Kristo ang redal sa atong simbahan. Faith and reason. Fides et ratio. Dili lamang faith, dili lamang pagtuo. Kanus mangigsuon ko diyan ni Kristo sa science, sa una-una sa tao, sa kahibalo sa tao, ang tao ningon nga siya diri buhi, pero siya dito patay. Kanus mao ang reflection sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mangigsuon ko diyan ni Kristo deep, lalom. Dili mo ra newspaper lang tapos santos nga misa balik sa balay. Dili. Mangigsuon ko diyan ni Kristo, buhi ako karon, dili lamang kanana tungon kay pwede. Naglakaw ako, diri, dito, balik diri, sa sentro, sa kilid, tubangan, atras, Pero, kinitanan, nagtabo, tungon kay, may unsa sulod sa akong lawas, unsa? Dugo. Ug tungon sa dugo, buhi ako. Ngano man, tungon sa dugo, buhi ako. Unsa man ang action sa dugo sulod sa akong lawas? Buhi ka mo. Ngano man buhi ka mo? Tungon sa dugo, ngano man? Biology karon, science, reason. Ngano man buhi ka mo? Mga teachers, daghan ka mo diri. Blood carries oxygen, Father. The blood carries the oxygen. O kana, pero oxygen ug dugo. Unsa ang trabaho sa dugo? Sa lawas sa tao.
karon. Mao na ang reflection sa mga Katoliko. Dili tapos balik sa balay, dili. Karon mga igsuon. Ngano man ang patay, usa ka patay, ang patay, ang dugo sulod sa iyang lawas, naa o wala? Naa? Pero ngano man kung naa, patay siya. Ang iyang kauban buhi, ngano man. Unsa man ang diferensya ngano man? Nag-stop og pump ang heart. Unsa? Nag-undang og pump ang heart. Nag-undang og pump og blood ang heart dre. Ug unya. Namatay, wala na ka ginawa. Okay. Ang diferensya sa patay ug sa buhi mao na. Sulod sa akong lawas, ang dugo naa. Sulod sa lawas sa usa ka patay, ang dugo naapod. Pero ang dugo sa patay, unsa man ang gining dugo, unsa man ang sitwasyon sa dugo, ang nature sa dugo sa patay. Unsa? Why circulation sa dugo? Wala. Ubugnaw. Wala. Pero ang buhing, ako, ang dugo naa. O akong dugo, naglakaw-lakaw sulod sa akong balay. Murag sa akong lawas. Murag suroy-suroy ang dugo. Sulod sa akong lawas. Kana? Para mga vitamin sa lawas, sa mga organ sa lawas, anana, tungon kang buhi ako. Pero ang dugo sa patay, wala. Pero di pwede mga tao gikan sa gawas, na? O sa ako nga tubangan, nakakita sa dugo. Kay naa pero sulod. Buhi. Mo ang diferensya sa buhi o sa patay. Karon, si Jesus, buhi siya o patay? Palihog man kaigsuon ko diyan kayo. Si Yesu Kristo buhi siya o patay? Buhi. Ngano man buhi? Tungon kay sulod sa iyang lawas na unsa? Dugo naa. O ang iyang dugo, suroy-suroy sa lawas. Tungon ni mga gisuon ko diyan ni Kristo. No ni de panahon sa communion ni diri nga ang paring ang lawas ni Kristo, ang dugo ni Kristo, ang pan o ang bino, no need na. Tungon kay buhi siya, rason karon. Tungon kay buhi siya, tungon kay buhi siya, ang dugo naasulod. Kay buhi siya, naasulod sa atong Ginoo. Sige lang ang lawas ni Kristo. Tungon niini ang titulo sa Latin, correct? Corpus Christi. Corpus Christi, correct, tungon kay kining Kristo, buhi siya, may lawas, may dugo sulod sa iyang lawas. Sige lang, Corpus Christi o Corpus et Sanguinis Christi. Okay na. Mga duwa ka titulo. Okay, why problema? Ano karon ang reflection sa mga Katoliko? Sa atong doktrina. Ang doktrina sa mga Katoliko, ano mga igsuon ko diyan ni Kristo? Ang atong Diyos, buhi siya. Si Jesus sa hostia, buhi siya. Ang dugo, naasulod kay buhi siya. O ang iyang dugo, o ang dugo sa atong Ginoo Hesus Kristo nakatang kinabuhi sa mga magtotoo. Misteryo mga igsuon ko diyan ni Kristo ang celebration karon. O kining lawas ni Kristo isa lang. Ang iyang dugo isa lang. Ang grasya gikan sa Ginoo isa lang. Tungod niini ang celebration karon, ang celebration sa kayusa. Sa kayusa mga igsuon ko diyan ni Kristo. Ang kayusa sa tanang tao, sa simbahan. Mao ang misteryo, ang celebration sa mga misteryo karon. Naon sa solemnidad sa Corpus Christi o Corpus et Sanguinis Christi. Ang Dios manlagin karatong tanan. Tindog paliug ug mag-ampo kita tanan. Nakatuo kami sa usa ka Dios.